Buhat Kapitulo 9. Niadtong higayuna, nagpadayon si Saulo sa mapintas nga pagpanghulga sa pagpatay sa mga tinun-an sa Ginoo. Miadto siya sa Pangulong Pari ug nangayog mga sulat nga magpaila kaniya ngadto sa mga sinaguga sa Damasco, nga siya gitugutan sa pagdakop sa mga sumusunod sa dalan nga iyang makit-an didto, lalaki o babae, ug pagdala kanila balik sa Jerusalem. Mipanaw siya padulong sa Damasco. Sa duol na siya sa syudad, sa kalit may kahayag gikan sa langit nga midan-ag libot kaniya. Natumba siya og nadungog niya ang tingog nga nag-ingon, Saulo! Saulo! Nganong gilutos mo man ako? Kinsa ka ba, Ginoo? Nangutana siya. Ang tingog miingon, Ako si Jesus, nga imong gilutos. Apan bangon, og lakaw ngadto sa syudad, og didto, sultihan ka kung unsay imong buhaton. ang mga tao nga kauban ni Saulo nang hunong nga wala makatingog. Nadungog nila ang tingog apan wala sila'y tao nga nakita. Mibangon si Saulo o gibuka niya ang iyang mga mata apan dili na siya makakita. Busa ila siyang giagak o gidala ngadto sa Damasco. Sulod sa 3 ka adlaw, dili siya makakita og niining panahona, wala siya mukaon o muinom. Didto sa Damasco, may usa ka tinun-an nga ginganlag Ananias. Pinaagi sa panan-awon, giingnan siya sa Ginoo. Ananias! Og mitubag siya, Ania ako, Ginoo. ang Ginoo miingon kaniya, Lakaw ngadto sa dalan, nga ginganlag tulid, ug pangitaa didto sa balay ni Judas, ang usa ka tawo nga taga Tarso, nga ginganlag Saulo. Nagampo siya, ug sa panan-awon, nakita niya ang usa ka tawo nga ginganlag Ananias, nga misulod, ug unya mipandong kaniya sa iyang kamot, aron makakita siya pag-usab. si Ananias mitubag, Ginoo, daghan ang nagsulti kanako mahitungod kaniya ug sa mangilngig nga mga kadautan nga iyang gibuhat batok sa imong katawhan didto sa Jerusalem. Og karon aniya siya sa Damasco o gihatagag gahom sa mga kadagkuan sa mga pari aron sa pagdakop sa tanan nga nagsangpit sa imong ngalan. ang Ginoo miingon kaniya, Adtua siya, kay gipili ko siya aron mag-alagad kanako. Sa pagpaila sa kong ngalan, ngadto sa mga dili Hudiyo, ug sa mga hari, ingon man sa katawhan sa Israel, ug ipakita ko kaniya ang tanan nga iyang pag-aantuson tungod sa akong ngalan. Busa miadto si Ananias sa balay o gipandong niya kang Saulo ang iyang mga kamot. Unya miingon siya, Igsoong Saulo, ang Ginoong Hesus nga nagpakita kanimo didto sa dalan sa imong pagpaingon nganhi, nagpadala kanako aron makakita ka pag-usab ug mapuno sa Espiritu Santo. diha-diha may nangahulog nga daw mga himbis sa isda gikan sa mata ni Saulo, ug nakakita siya pag-usab. Mitindog siya og gibunyagan, ug mikaon siya og nabaskog. Nagpabilin si Saulo sa Damasco sulod sa pipila ka adlaw uban sa mga tinun-an. Miadto dayon siya sa mga sinaguga ug nagsangyaw nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Ang tanan nga nakadungog kaniya natingala ug nangutana, Dili ba mauman kini siya ang didto sa Jerusalem nga naglutos niadtong nagsangpit sa ngalan Jesus? Og dili ba mianhi man siya aron pagdakop o pagdala kanila ngadto sa mga kadagkuan sa mga pari? Apan midugang hinuon ang pagkamainito ni Saulo ug ligon kaayo ang iyang mga pagpamatuod nga si Jesus mao ang Mesiyas. Tungod niini, wala makatubag kaniya ang mga Hudiyo nga nagpuyo sa Damasco. Sa paglabay sa daghang mga adlaw, naglaraw ang mga Hudiyo sa pagbatay kang Saulo.
apan nahibaluan kini ni Saulo. Giatangan nila siya sa mga ganghaan, adlaw o gabii, aron ilang patyon. Apan usa ni ana kagabii, gikuha si Saulo sa iyang mga sumusunod, o gitunto nila siya sulod sa bukag, gikan sa itaas sa paril. Miadto si Saulo sa Jerusalem, og misulay pag-apil sa pundok sa mga tinun-an. Apan wala sila mutuo nga usa na siya katinun-an, busa nangahadlok silang tanan kaniya. Apan si Bernabe, mitabang kaniya o gidala siya ngadto sa mga apostoles. Gisaysayan sila ni Bernabe mahitungod sa pagkakita ni Saulo sa Ginoo didto sa dalan og nga nakigsulti kaniya ang Ginoo. Iya usab silang gisuginlan sa maisugon nga pagwali ni Saulo sa ngalan ni Jesus didto sa Damasco. Busa mitipon si Saulo kanila og milibot sa tibuok Jerusalem nga maisugong nagwali sa ngalan sa Ginoo. Nakigsulti og nakiglantugi usab siya sa mga Hudeo nga Grego og pinulungan. Apan nangita silag paagi sa pagpatay kaniya. Sa pagkasayod niini sa mga kaigsuunan, gidala nila si Saulo ngadto sa Cesarea o gipaadto sa Tarso. Busa ang iglesia sa tibuok Judea og sa Galilea og sa Samaria nakabaton gayod og kalinaw og naligon. Sa nagkinabuhi sila nga mahadlokon sa Ginoo og tinabangan sa Espiritu Santo, midaghan ang sakop sa iglesia. Miadto si Pedro sa tanang dapit ug usa ni ana kahigayon, miduaw siya sa katawhan sa Dios nga nagpuyo sa Lida. Didto nakita niya si Eneas nga paralitiko nga wala makabangon sulod na sa 8 ka tuig. Unya si Pedro miingon kaniya, Inyas, gaayo ka ni Hesukristo, busa bangon o giposa ang imong higdaanan. Diha-diha mibangon si Eneas. Nakakita kaniya ang tanang mga tao nga nagpuyo sa Lida ug sa Saron, ug nangakabig sila ngadto sa Ginoo. Sa Hupa, dihay usa ka babaye nga tinun-an nga ginganlag Tabita, nga sa Grego pa, Dorcas. Kanunay siyang nagbuhat og maayo ug nagtabang sa mga kabos. Niadtong higayuna, nasakit siya ug namatay. Gihugasan nila ang iyang patayng lawas ug gihaya didto sa usa ka lawak sa itaas. Ang Hupa dili kaayo layo sa Lida, ug sa pagkadungog sa mga tinun-an didto sa Hupa, nga si Pedro didto sa Lida, nagsugo silag 2 ka tawo sa pagpahibalo kaniya, nga paadtuon siya sa Hupa sa labing madali. Busa, mikuyog si Pedro kanila ug sa pag-abot niya, gidala siya ngadto sa lawak sa itaas. Unya gialirungan si Pedro sa tanang byuda nga naghilak ug ilang gipakita kaniya ang mga bisti ug mga kupo nga gibuhat ni Dorcas sa buhi pa siya. Gipagula ni Pedro silang tanan gikan sa lawak ug miluhod siya ug nagampo. Unya giingna niya ang patay. Tabita, bangon. Ug gibuka sa babae ang iyang mga mata ug sa pagkakita niya kang Pedro, milingkod siya. Unya, gigunita ni Pedro ang kamot sa babae o gipatindog. Unya, gitawag niya ang mga magtutuo ug ang mga byuda ug iyang gipakita kanila si Dorcas nga buhi na. Mikaylap sa tibuok Hupa ang balita mahitungod niini ug daghang tao ang mituo sa Ginoo. Si Pedro nagpabilin sa Hupa og pipila ka adlaw, uban kang Simon nga tigpatigayon og panit. Buhat Kapitulo 9. Niadtong higayuna, nagpadayon si Saulo sa mapintas nga pagpanghulga sa pagpatay sa mga tinun-an sa Ginoo. Miadto siya sa Pangulong Pari ug nangayog mga sulat nga magpaila kaniya ngadto sa mga sinagoga sa Damasco, nga siya gitugutan sa pagdakop sa mga sumusunod sa dalan nga iyang makit-an didto, lalaki o babae, ug pagdala kanila balik sa Jerusalem. Mipanaw siya padulong sa Damasco. Sa duol na siya sa syudad,
Sa kalit may kahayag gikan sa langit kami dan aglibot kaniya. Natumbas siya og nadungog niya ang tingog nga nag-ingon, Saulo! Saulo! Nganong gilutos mo man ako? Kinsa ka ba, Ginoo? Nangutana siya. Ang tingog miingon, Ako si Jesus, nga imong gilutos. Apan bangon, og lakaw ngadto sa syudad, og didto, sultihan ka kung unsay imong buhaton. ang mga tao nga kauban ni Saulo nang hunong nga wala makatingog. Nadungog nila ang tingog apan wala sila'y tao nga nakita. Mibangon si Saulo o gibuka niya ang iyang mga mata apan dili na siya makakita. Busa ila siyang giagak o gidala ngadto sa Damasco. Sulod sa 3 ka adlaw, dili siya makakita og niining panahona, wala siya mukaon o muinom. Didto sa Damasco, may usa ka tinun-an nga ginganlag Ananias. Pinaagi sa panan-aon, giingnan siya sa Ginoo. Ananias! Og mitubag siya, Ania ako, Ginoo. ang Ginoo miingon kaniya. Lakaw ngadto sa dalan, nga ginganlag tulid, ug pangitaa didto sa balay ni Judas, ang usa ka tawo nga taga Tarso, nga ginganlag Saulo. Nagampo siya, ug sa panan-aon, nakita niya ang usa ka tawo nga ginganlag Ananias, nga misulod, ug unya mipandong kaniya sa iyang kamot, aron makakita siya pag-usab. Si Ananias mitubag, Ginoo, daghan ang nagsulti kanako mahitungod kaniya og sa mangilngig nga mga kadautan nga iyang gibuhat batok sa imong katawhan didto sa Jerusalem. Og karon aniya siya sa Damasco o gihatagag gahom sa mga kadagkuan sa mga pari aron sa pagdakop sa tanan nga nagsangpit sa imong ngalan. ang Ginoo miingon kaniya. Adtua siya, kay gipili ko siya aron mag-alagad kanako. Sa pagpaila sa kong ngalan, ngadto sa mga dili Hudiyo, ug sa mga hari, ingon man sa katawhan sa Israel, ug ipakita ko kaniya ang tanan nga iyang pag-aantuson tungod sa akong ngalan. Busa miadto si Ananias sa balay o gipandong niya kang Saulo ang iyang mga kamot. Unya miingon siya, Igsoong Saulo, ang Ginoong Hesus nga nagpakita kanimo didto sa dalan sa imong pagpaingon nganhi, nagpadala kanako aron makakita ka pag-usab ug mapuno sa Espiritu Santo. diha-diha may nangahulog nga daw mga himbis sa isda gikan sa mata ni Saulo ug nakakita siya pag-usab. Mitindog siya og gibunyagan ug mikaon siya og nabaskog. Nagpabilin si Saulo sa Damasco sulod sa pipila ka adlaw uban sa mga tinun-an. Miadto dayon siya sa mga sinaguga ug nagsangyaw nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Ang tanan nga nakadungog kaniya natingala ug nangutana, Dili ba mauman kini siya ang didto sa Jerusalem nga naglutos niadtong nagsangpit sa ngalan Jesus? Og dili ba mianhiman siya aron pagdakop o pagdala kanila ngadto sa mga kadagkuan sa mga pari? Apan midugang hinuon ang pagkamainito ni Saulo ug ligon kaayo ang iyang mga pagpamatuod nga si Jesus mao ang Mesiyas. Tungod niini, wala makatubag kaniya ang mga Hudiyo nga nagpuyo sa Damasco. Sa paglabay sa daghang mga adlaw, naglaraw ang mga Hudiyo sa pagbatay kang Saulo. Apan nahibaluan kini ni Saulo. Giatangan nila siya sa mga ganghaan, adlaw o gabii, aron ilang patyon. Apan usa ni ana kagabii, gikuha si Saulo sa iyang mga sumusunod o gitunto nila siya sulod sa bukag gikan sa itaas sa paril. Miadto si Saulo sa Jerusalem og misulay pag-apil sa pundok sa mga tinun-an. Apan wala sila mutuo nga usa na siya ka tinun-an, busa nangahadlok silang tanan kaniya. Apan si Bernabe, mitabang kaniya
o gidala siya ngadto sa mga apostoles. Gisaysayan sila ni Bernabe mahitungod sa pagkakita ni Saulo sa Ginoo didto sa dalan og nga nakigsulti kaniya ang Ginoo. Iya usab silang gisuginlan sa maisugon nga pagwali ni Saulo sa ngalan ni Jesus didto sa Damasco. Busa mitipon si Saulo kanila og milibot sa tibuok Jerusalem nga maisugong nagwali sa ngalan sa Ginoo. Nakigsulti og nakiglantugi usab siya sa mga Hudeo nga Grego og pinulungan. Apan nangita silag paagi sa pagpatay kaniya. Sa pagkasayod niini sa mga kaigsuunan, gidala nila si Saulo ngadto sa Cesarea o gipaadto sa Tarso. Busa ang iglesia sa tibuok Judea og sa Galilea og sa Samaria nakabaton gayod og kalinaw og naligon. Sa nagkinabuhi sila nga mahadlokon sa Ginoo og tinabangan sa Espiritu Santo, midaghan ang sakop sa iglesia. Miadto si Pedro sa tanang dapit ug usa ni ana kahigayon miduaw siya sa katawhan sa Dios nga nagpuyo sa Lida. Didto nakita niya si Eneas nga paralitiko nga wala makabangon sulod na sa 8 ka tuig. Unya si Pedro miingon kaniya, Inyas, gaayo ka ni Hesukristo. Busa bangon o giposa ang imong higdaanan. Diha-diha mibangon si Eneas. Nakakita kaniya ang tanang mga tao nga nagpuyo sa Lida ug sa Saron, ug nangakabig sila ngadto sa Ginoo. Sa hupa, dihay usa ka babaye nga tinun-an nga ginganlag Tabita, nga sa Grego pa, Dorcas. Kanunay siyang nagbuhat og maayo ug nagtabang sa mga kabos. Niadtong higayuna, nasakit siya ug namatay. Gihugasan nila ang iyang patayng lawas ug gihaya didto sa usa ka lawak sa itaas. Ang hupa dili kaayo layo sa Lida ug sa pagkadungog sa mga tinun-an didto sa hupa nga si Pedro didto sa Lida, nagsugo sila duha ka tawo sa pagpahibalo kaniya nga paadtuon siya sa hupa sa labing madali. Busa mikuyog si Pedro kanila ug sa pag-abot niya gidala siya ngadto sa lawak sa itaas. Unya gialirungan si Pedro sa tanang byuda nga naghilak ug ilang gipakita kaniya ang mga bisti ug mga kupo nga gibuhat ni Dorcas sa buhi pa siya. Gipagula ni Pedro silang tanan gikan sa lawak ug miluhod siya ug nagampo. Unya giingna niya ang patay. Tabita, bangon. Ug gibuka sa babae ang iyang mga mata ug sa pagkakita niya kang Pedro, milingkod siya. Unya, gigunita ni Pedro ang kamot sa babae ug gipatindog. Unya gitawag niya ang mga magtutuo ug ang mga byuda ug iyang gipakita kanila si Dorcas nga buhi na. Mikaylap sa tibuok hupa ang balita mahitungod niini ug daghang tao ang mituo sa Ginoo. Si Pedro nagpabilin sa hupa og pipila ka adlaw uban kang Simon nga tigpatigayon og panit. Buhat Kapitulo 9. Niadtong higayuna, nagpadayon si Saulo sa mapintas nga pagpanghulga sa pagpatay sa mga tinun-an sa Ginoo. Miadto siya sa Pangulong Pare ug nangayog mga sulat nga magpaila kaniya ngadto sa mga sinagoga sa Damasco, nga siya gitugutan sa pagdakop sa mga sumusunod sa dalan nga iyang makit-an didto, lalaki o babae, ug pagdala kanila balik sa Jerusalem. Mipanaw siya padulong sa Damasco. Sa duol na siya sa syudad, sa kalit may kahayag gikan sa langit nga midan-ag libot kaniya. Natumbas siya og nadungog niya ang tingog nga nag-ingon, Saulo! Saulo! Nganong gilutos mo man ako? Kinsa ka ba, Ginoo? Nangutana siya. Ang tingog miingon, Ako si Jesus, nga imong gilutos. Apan bangon, og lakaw ngadto sa syudad, og didto, sultihan ka kung unsay imong buhaton. ang mga tao nga kauban ni Saulo nang hunong nga wala makatingog.
Nadungog nila ang tingog, apan wala sila'y tao nga nakita. Mibangon si Saulo o gibuka niya ang iyang mga mata, apan dili na siya makakita. Busa ila siyang giagak o gidala ngadto sa Damasco. Sulod sa 3 ka adlaw, dili siya makakita og niining panahona, wala siya mukaon o muinom. Didto sa Damasco, may usa ka tinun-an nga ginganlag Ananias. Pinaagi sa panan-awon, giingnan siya sa Ginoo. Ananias! Og mitubag siya, Ania ako, Ginoo. ang Ginoo miingon kaniya. Lakaw ngadto sa dalan, nga ginganlag tulid, ug pangitaa didto sa balay ni Judas, ang usa ka tawo nga taga Tarso, nga ginganlag Saulo. Nagampo siya, ug sa panan-awon, nakita niya ang usa ka tawo nga ginganlag Ananias, nga misulod, ug unya mipandong kaniya sa iyang kamot, aron makakita siya pag-usab. Si Ananias mitubag, Ginoo, daghan ang nagsulti kanako mahitungod kaniya og sa mangilngig nga mga kadautan nga iyang gibuhat batok sa imong katawhan didto sa Jerusalem. Og karon aniya siya sa Damasco o gihatagag gahom sa mga kadagkuan sa mga pari aron sa pagdakop sa tanan nga nagsangpit sa imong ngalan. ang Ginoo miingon kaniya. Adtua siya, kay gipili ko siya aron mag-alagad kanako sa pagpaila sa kong ngalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug sa mga hari, ingon man sa katawhan sa Israel, ug ipakita ko kaniya ang tanan nga iyang pag-aantuson tungod sa akong ngalan. Busa miadto si Ananias sa balay o gipandong niya kang Saulo ang iyang mga kamot. Unya miingon siya, Igsoong Saulo, ang Ginoong Hesus nga nagpakita kanimo didto sa dalan sa imong pagpaingon nganhi, nagpadala kanako aron makakita ka pag-usab ug mapuno sa Espiritu Santo. Diha-diha may nangahulog nga daw mga himbis sa isda gikan sa mata ni Saulo, ug nakakita siya pag-usab. Mitindog siya og gibunyagan, ug mikaon siya og nabaskog. Nagpabilin si Saulo sa Damasco sulod sa pipila ka adlaw uban sa mga tinun-an. Miadto dayon siya sa mga sinaguga ug nagsangyaw nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Ang tanan nga nakadungog kaniya natingala og nangutana, Dili ba mauman kini siya ang didto sa Jerusalem nga naglutos niadtong nagsangpit sa ngalan Jesus? Og dili ba mianhiman siya aron pagdakop o pagdala kanila ngadto sa mga kadagkuan sa mga pari? Apan midugang hinuon ang pagkamainito ni Saulo ug ligon kaayo ang iyang mga pagpamatuod nga si Jesus mao ang Mesiyas. Tungod niini, wala makatubag kaniya ang mga Hudeyo nga nagpuyo sa Damasco. Sa paglabay sa daghang mga adlaw, naglaraw ang mga Hudeyo sa pagbatay kang Saulo. Apan nahibaluan kini ni Saulo. Giatangan nila siya sa mga ganghaan adlaw